Nganong mogamit og insinso sa panahon sa Santos nga Misa? Tinuod, makabantay kita nga ang pari, diakono, serber diha sa altar mogamit og insinso sa panahon sa Santos nga Misa. Mga higala, ang tumong sa insenso og bililhong simbolo nining maong aso mao ang pagpaputli og pagpabalaan, the purification and sanctification. Ingon man, simbolo ang insenso sa mga pag-ampo sa katawhan. Dugang panini ang paggamit og insenso, magapapuno og pagbati sa solemne og misteryo sa Santos nga Misa. Ang bisual nga dagway sa aso og ang kahumot nini magpahinumdom kanato sa solemnidad og langitnon nga kasinatian sulod sa Santos nga Misa. In the general instruction sa Roman Missal, ang insenso mamahimong gamiton sa panahon sa entrance procession o pagsugod sa Santos nga Misa, pag-insenso sa altar, pag-insenso sa panahon sa prosesyon o proklamasyon sa Ebanghelyo, sa panahon sa halad, sa pari o mga manimbahay, o diha sa pagpataas sa balaang ostya o bilinhong dugo diha human sa konsagrasyon. Ang pari mamahimo pod nga moinsenso sa krusipiho ug paschal candor. Sa panahon sa funeral mass o misa sa patay, ang pari diha sa pinal nga komendasyon mamahimong mag-insenso sa lungon, simbolo sa paghatag og dungog sa patayng lawas ug simbolo sa mga pag-ampo sa katilingban diha sa minatay. Sa ulogon ang misa nga may dakong solemnidad.